Kung nagtuo ni siya guys, kaya kutob na siya sa pagwapa-gwapa, oh. Lipstick, oh. Ako nagpagwapa lang dyan ko. Ah, gwapa ka na siya no? Gabuts pa, oy, oh. Gabuts pero gapala, oy, oh. Oh. Sige, pasok ka. Ingani na yung kinabuhi dito guys, oh. Mupala juga kay di mo palahon, di man kagawas ng sakyanan, no? Oh no. Wala good, oh. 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 Sige na palitan magkape, oh. Hello, may adlaw sa tanan. So karon kay April 1st dre, April Fools. Kaya nagtuod jud ko guys nga ako ray mangilad ba? Aw, ang tao ray mangilad ba? O April Fools. Hasta man yung panahon kaya as you can see, oh, diri sa Minnesota, ang April supposed to be spring na siya. So spring makita na tag ka ng green ba, mga plants nga tubo na ikan sa yuta. Pero lain man itubo guys, so yo. There's snow magyapon diri sa Minnesota o ganang blizzard ba? Oh. As you can see, back to zero na sa midri sa winter, oh. Baga kayang snow. Ano siyang aftermath sa blizzard hapon, as you can see. So anyway, kani nga video is not about nag-blizzard diri or something, is update na siya kay taon-taon na gini wala ka vlog guys, wala ka kay content kay ka busy gani. Nya wala ra mo adto mid mall karon nya. Kuyugi mi sa mo ang lagdaag karon or stroll. Later. Hello, spring! Muni ang spring, dili. Pakita mo na mo diri guys. Among kuan kanang gaysan na ug ano dito. Walmak. Eh. So ang number one nga manotice gyud ninyo diri guys sa Amerika sa kumusul mog mall or isang unsa nga establishments kay wala siya security guards. So dili na uso diri ang kanang check up sa mong bag, dumpstick ba. Diri so ka dito. Oh. Kaduha guys kay ang mall diri guys or kaning Walmart kay first floor siya, wala siya taas ba, so Walay uso guys ang mga elevator. escalator wala flat na siya. Palakon mo nila diri. Second thing guys kay ang mga imnunon di parada sa tuwa nga mapalit ra nimo sa mall ba diri sa Amerika kay dili separate siya. Actually makapalit ka pero nay mga kuan lang nang limit gani sa kuan sa alcohol ba. So mga 3% alcohol. Pwede mo mapalit sa grocery store diri. Pero normally gid sa liquor store gid ano mapalit ang mga imnunon. So di para sa to ang pwede ra mo palit ba. Philips lagi ka. Nambok naman taan niyo. Sige na guys, kailangan kag kinanawan ng mga tao nako ba kay nagtuog gibidyohan ako sila ba. Ito nakatutok nilang kamera ba pero nakatutok din ako. So kita-kita lang ta later ha. So unsa may atong mission ron? Sa ato pangitaan ron? Mission jud. Kuan mamalit mi og Easter baskets kay Sunday na next weekend. Oh nya, hotdanay na ni guys, oh. Ilugay ba? Oh. Actually di man mi kailangan mo celebrate the register pero dato man mi. Oh, mo celebrate lang mi. Oh, ako English kay Bisaya ta dali. Dali. Kami. Bye. Oh. Bo. Stricto kas personal oy. Another thing nga lahi diri guys sa gawas kay walay kanang mga salesman ba or saleswoman na magbantay gani. So kung na kay mga questions regarding sa mga palitonon product mo doon sa sila customer service. So diri kuan na juga kugil lang juga pangita kung unsay imong paliton.
O na siya. No? Give yourself away. My hands are tied. My body grew, she got me. Grabe kay kalaay dire guys ang mall sa Amerika guys. Oh. May tao, mingaw, may music. Mas mag-mall ka para maglingaw ba? Wala mag-mall ka para maduka manoon eh. Tutyo kay ba tutyo. Oh, wa. Nanabi lang ko nga laay kay ang mall dire ba. Kumpara nato diha sa to ang Bibo kay ba nakagitaw. Dire kayo. Mingaw kay tanan. Another nga na-observe na ko dire sa mall kay kuan kanang mga trabahante dire kasagaran kay mga tiguang ba. Mga over 60 years old gani. So wala discrimination dire sa kuan. Sa job. Tuwa kasi pinta ka, makulbaan na ka kay Juan, kanang swimming. Hapit na ka makasbol kay Juan. Oh, sa tuwa kay May limit. sa tuwa kay requirement kay ng age, di ba? Kung trabaho kag mall. Dire kay pwede mantrabaho dire mga tiguang. So may nakanindot sa dire sa mall. With or without you. Ay, wag ginakatutyo aning magkuanta guys ba? Grocery, magmalling, yeah. Kuyog imong asawa gani kayo. Nagingon niya magpalit ra mig lotion. Oh, klaro kayo, lotion ra pa. Loko naman guys, yun abta nun mig duha ka oras na noon dire. Asa man ka nagitago kanang lotionag ha? Oh, mawa na siya gi. Ngita pa to sa lotion ba? Pero untay mahimo kay commander man so what na gid ta ho? Oh, naglalis na mga karaho dire yo. Oy, nagunsa mo diha? Nga, mga anak pa mo? Ha? Darang karaho ay asam taong ka, oy. Wa magapo kay bitbit. Nagdagan kay nagtagak-tagak na. Tagak-tagak na, murag daghan gyud ni siya gikuan guys, gipalit dili lang kay lotion. May mga pan para sa bata. Kanawa oh, ni daghan nagkalit ba no? Oh, change of plans then dito oy. Mo nay maka toy-toy gyud guys sa kuyog mo siyang asawa oh. Nga mall ba? O di ako abaya dito. Natubag pa oh. Matukol pa ba oh? Dara guys, oh. Mga ni ang lotion oh. Asam ning klase nga lotion? Oh. Baon man is imong anak. Oh, wow, amazing. Oh. Kita mapuno ang cart. Oh. Ang original nga plano guys kay lotion, ra gyud lotion, oh. Tanawa oh. Sige, basta Pero wala kay baon. Wa tay mahiyo ay commander man oh. Tagkwarta bi. Wa gyud tay mahimo ni guys oh. Shoppingin ko bi. Ah. Ano ba? Oh, sige,tud dedas ka,tud. Let's go. Bayad na, bayad. Let's go. Nakukuhaan para pang size Oh, mo. tanawa guys. Oh, mo na siya oh. Napa siya oh. Oh, tanawa. Ay, nawa guys, mo na ko giingon ninyo. Basta kuyog mo sa inyong asawa. Oh. Ay gimugtuoan ng baoran ni paliton oh. Saka, napa siya nakalimtan oh. Pero tamahin mo, huwat na kita, di ba Bior? Huwat na ta? Basta kong bata, bad shot na kayo na oh. Another thing diri guys, dili uso ang cashier ba? So scan and go, dili pinagpasay ba yung alisa ito. Scan ka diha. Ikaw sa mga putos. Kanya, finally, kay dili sila hilig diri og cash. Bayad ka diri guys, dili ka dili nila. Mura dahil kag dato dire. Bisag di. So gamay ra man din minapalit guys oh. Lotion rate toyo ba gamay ra oh. Sakto ra ba na oh? So mga babala dyan, kuyog mo sa inyong asawa, ay gimugtuoan ng tara, ato tagmol, kaya natin paliton, gamay lang oh. Ay mugtuoan na ha. So, mo to siya ang Paninga ka ilok ay. mo na siyang Walmart guys, no? Boring kay laay ba oh? Dili siya interesting oh. At least kaya mo ba nga way ayo diri ang mall ba sa Amerika, di para siya tuwa ba nga. Ato kagayala, Bibo kayo, SM Bibo kayo. Dire wa. Ano, Amerika man Oh. niya. Wala, totyo dire guys, oh. Well, good. So, salamat kayo sa pagtanaw sa mong video ya. Kita-kita ta sa mong next nga. Bye-bye! Woo!